Mayoral na isip mayor sa Cagayan de Oro City, si Vice Mayor Cesar Ian Asenias, human serve sa DILG ang mando sa Ombudsman sa pagtangtang ni Mayor Oscar Moreno sa maong pwesto. Matod ni DILG Regional Director Nilo Castañares nga ang pagpaskin sa kopya sa order sa Huwebes sa gabi sa City Hall makonsiderar nga na-serve ang mando sa Ombudsman. Niadtong Oktubre, nakita sa Ombudsman nga guilty of grave misconduct si Moreno ug si City Treasurer Glenn Banyes. Si Moreno nasutang liable sa pagsulod og usa ka court agreement sa Ajinomoto Philippines Corporation niadtong Agosto 2014 kalabot sa pagbayad sa Ajinomoto og 300,000 pesos imbis 2.9 million pesos nga balayran sa local business tax. Matod pa sa Ombudsman nga ang mga pagdason sa korte sa maong kasabutan dili makahimong lehitimo sa gibuhat ni Moreno. Si Moreno anaasud sa iyang opisina tibok Huwebes sa gabi samtang gipaskin sa DILG ang maong dismissal order. Karong buntag sa usa ka press con, si Moreno ma-insisten sa samtang wala pa naresolbar sa Court of Appeals ang iyang application for restraining order, magpadayon siyang moserbisyo isip mayor.